Samdan ang duha ka motorista lagi po sa ka backrider human nagbangga ang gimanehong motorsiklo sa highway sa Zamboanga City. Maayong pagkalagpot sa dalan sa tulo ka mga individual dihang nagbangga ang gimanehong motorsiklo sa MCLL Highway sa Barangay Kulyanan pasado alas 6 sa gabi. Gani guba sab ang ilang tagsa-tagsa kasakyanan. Atol sa hitabo nakaangkon og samad sa nagkalaylaing bahin sa lawas ang tulo ka mga biktima. Giling kining girespondihan sa otoridad o gidala sa ospital aron mapatambalan. Sumala sa otoridad ang unang motorsiklo gimanihuan sa 21 anyos nga lalaking motorista kauban ang iyang 27 anyos nga higala nga backrider. Gilatas nila ang maong highway apan kalit nilang nakasugat ang laing motorsiklo nga gimanihuan sa usa ka 27 anyos nga babaeng motorista. Kinsa kalit kunong miliko dayon bangga. Gikustodiya na sa Police Station 4 Kulyanan ang duha ka motorsiklo. Nagpadayon pa ang investigasyon sa kapulisan. Ginasulian pasab sa GMA Regional TV nga makuhaan og pahayag ang mga biktima.